Sa tanan, Happy Mother's Day sa tanan nga mga mama karong adlaw. Maigsuon ato nabati ang ebanghelyo nga gibasa sa atong taliwala. O kung naminaw tag maayo, nagsaad si Ginoong Jesus nga before siya mobiya niining kalibutana, iyang ibilin ang balaang espiritu. Tungod kay dili niya gusto nga biyaan kita sama sa mga ilo nga walay mga gidikanan. Ang pangutana, paunsa na to mahibaw-an nga ang balaang espiritu aniya kanato o nagatrabaho sa iyang iglesia. How do we know that the Holy Spirit is within us and is working in the church? Maigsoon, dili man nato makita ang balaang espiritu. Apan, tinuod kini, tungod kay kini, gisaad man mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang balaang espiritu anaa og uban kanato og tinuod kini. Tungod kay si Kristo mismo nga mao ang atong Ginoo ug atong Dios, mao ang nagsaad ug ang nagsulti niini. Og ang Dios dili pwede mamakak. Akong basahon gamay ang atong ebanghelyo, nindot kaayo paminawan ninyo. Og sa dihang akong basahon, mubo ra man niya kay mudagan man ning 7 ka verses. Gusto nako nga inyo siyang namnamon. Unsa man ang namnamon? Nakatisting na mo mga igsoon nga nagkaon mo nga wa mo nagdali. Nga inyong gi-feel og maayo ang inyong gikaon. Ha, nakatisting mo niya na? Example, inyong pibirito nga sudaan is litson. Parisan dayon og malasugi nga kinilaw. Unya samtang nagkaon mo wa mo nagdali. Relax lang kayo og inyong ginamnam. Kini nga pulong inanaaw nato gyapon pagsabot. Okay, paminaw mo ha. Ingon ti Kristo, kung nahigugma kamo kanako, tubana ninyo ang akong sugo. Mangayo ako sa amahan, og hatagan kamunyag laing magtatabang, aron makiguban kaninyo hangtod sa kahangturan. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya, kay dili man kini makaila o makita kaniya. Apan kamo nakaila kaniya, kay nag-uban man siya og nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo biyaan nga daw mga ilong tuapos, mubalik ako kaninyo. Sa dili madugay ang kalibutan, dili na makita kanako, apan kamo makakita kanako. Og kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inig abot ni anang adlaw, mahibalo kamo nga ako anaa sa amahan ug kamo ania kanako, sama nga ako anaa usab kaninyo. Ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako, ug ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kagalingon ngadto kaniya. Og hinaot nga ato tong ginamnam, atong gi-absorb, okay? Og atong gipahiluna diya sa atong tiyan, og atong na-enjoy ang pagkaon. Kaya namang uban diri nga labi ng marpil na ang mga ngipon,
Tunlon lang ritso, di ba? Dili na usapon ba? Unya pag abot dito sa tiyan, usahay gahi wa na hilisan nagsuka kalibang na hinoon. Di ba? Nagsuol ang tiyan imbes nga nalipay ta sa pagdawat sa pulong sa Ginoo og ato ning gi synthesize og maayo og ma-mix siya sa saliva gland og mubuga ang atong body og gitawag nato nga kaning enzymes og katong enzymes mutabang to siya pag absorb niadto og ang atong tiyan mubuga na siya og kanang gitawag nga pepsin, no, kanang chloride, hydrochloric acid og ang tanan nga mga nutrients i-distribute sa atong tibok lawas. Inana ang pulong sa Ginoo maghatag siya og kalig-on og kusog sa atong kalag. Mao na maigsuon nga manimbag ita panahon sa Domingo. Kay gituyo na sa Ginoo, kita naman tayo mga cellphone, nasayad man ta, di ba? Nga ang cellphone, kung imong gamiton sa isa ka adlaw, straight nga paggamit, pagkagabi imo ginang i-recharge. Kay gano man? Ngano i-recharge man? Kay lobat na. Maglobat na. Sama usap kita. Kung kita walay simba-simba, mga Kristohanon kita nga makita lagi apan wala na ni andar. Wa na ni andar ang mga Kristohanon. Kay wala naman kinabuhi. Wala na recharge. Mauna nga kini akong gisulti. Muron ni siya og dili na to matuhuan pero tinuod ni kay wala nasayop ang Dios sa pagsulti niya sa iyang mga sugo nga atong balaanon ang adlawng ipagpahulay kay balaan kini. Dili nato kalimtan ang adlawng ipagpahulay kay balaan kini. In fact, nabilong na sa the first 5 commandments of God. Nabilong na ang sugo sa Dios nga atong balaanon ang adlaw ipagpahulay. Nabilong na siya sa the first 5 commandments of God. That means lig-on kayo na og amas kinahanglan nga buhaton sa mga Kristohanon. Mao na nga inon nimo imong abay nga nalipay ko kay ni aka ing na sila be. Tubaga pod mas labaw kong nalipay kay ni aka. Wala man ninyo ing na. No, sige na lang. Utang. Maigsoon ang pangutana kay gisaad man ni Ginoong Hesus ang balaang espiritu nga dili kununtan niya biyaan sama sa mga ginikanan kuno nga wa na higugma sa ilang anak. Gibiyaan lang ilang mga anak sama sa tuwapos. Sunang tuwapos? Mga law, mga Cebuano ba? Pero in other translation, like an orphans. God will not abandon us like an orphans. Sama kuno sa mga bata nga walay mga ginikanan. Sama kuno sa mga pispis nga walay mga inahan. O sama ba sa mga manok nga kanon lamang sa mga kabug, kanon sa uwak, o kanon sa mga predator tungod kay walay inahan nga mutabon kanila sa ilang mga pako. Di ba? O walay inahan nga mukop-kop kanila panahon sa gabi nga sila tugnawon. Ingon si Kristo, dili ko inana, oy. Akong ipadala ang balaang espiritu. Nga mao ang mukop-kop sa iglesia. Kabalong maigsoon, usa sa gahom sa balaang espiritu, mao ni. Diha sa unang tugon, sa dihang ang mga Israelita, naglakaw-lakaw pa sila ligbot sa kamingawan. Anaa kanila ang gitawag nga ang arka sa kasabutan, the Ark of the Covenant. O dito ang Ark of the Covenant, ginabutang siya sa the tabernakulo. Mura ba siya og kamalig, murag payag. Apan balaan nga payag. Naa dito ang tabernakulo. O sulod sa tabernakulo, mao ang arka sa kasabutan. O kung naagali ang arka sa kasabutan, giingon dito, and the Holy Spirit will overshadow the Ark of the Covenant. O diha sa bagong tugon,
Sa dihang nagsaad ang balaang espiritu ngadto kang Maria, nga mukunsad ang balaang espiritu og mga anak siyag anak ka mga lalaki nga nganlan og Jesus. Og sa dihang natuman kini, niingon ang anghel nga si Gabriel nga ang balaang espiritu mukunsad nga na kanimo. In English, the Holy Spirit will overshadow you. Og sa dihang si Birhen Maria, niadto siya sa iyang igsuon nga si iyang igagaw di ay nga si Elizabeth. Niingon dito nga si Elizabeth kuno nagprophesy siya. Tungod kay ang balaang espiritu nga nag-overshadow ni Birhen Maria, nag-uban-uban kaniya. Ug sa dihang si Elizabeth nalandungan siya sa shadow sa balaang espiritu, she began to prophesy. Maigsoon ang balaang espiritu gibilin sa Dios ni Kristo sa iglesia. That is why few weeks from now bunyagan kita sa balaang espiritu. Unsay giingon ni John the Baptist in John chapter 3, Luke chapter 3 verse 16, ingon siya, I baptize you with water, but the one who is more powerful than I will come. The straps of whose sandals I am not worthy to untie. He will baptize you with the Holy Spirit and fire. Ingon si Juan, ako namunyag ko niyo sa tubig. Apan si Kristo, muani siya, kay magbuog bunyagan kamo niya sa balaang espiritu o sa kalayo. Mauna nga pila ka semana karon ato nang isaulog the feast of the Pentecost. Ang paghatag ni Kristo sa balaang espiritu ngadto sa iyang iglesia. And that is the baptism of the Holy Spirit. And we can see that the Holy Spirit descend or appear like a tongue of fire on the head, the top of the head of the apostles. Si Juan, ikaw ug ako, palihog ko pataas sa mga kamot sa nga bunyagan na diribi, kato nga bunyagan na. All baptized Christians who affirm the real presence of Christ are invited to receive the Holy Eucharist. Now, kinsa sa inyo diri ang nabunyagan na sa balaang espiritu? Kung dili pa mo sure ni ana, do not miss this coming 28th of May. No, I think May or June man siguro, no? Basta 2 weeks from now, I will be celebrating the feast of the Pentecost. Then the Holy Spirit, as promised by Jesus Christ, nga mukunsad nganhi kanato. Maigsoon, usahay maglibog ta, kita nga Kristohanon dugay na ta, pero na ako'y madunggan nga mga Kristohanon nga muingon, nga ang balaang espiritu, mauna kuno na ang amahan, ug mauna sad na ang anak. Nasay muingon nga, ang Dios isara, o ang Diyos anak, mauna na kuno na ang balaang espiritu, mao ang amahan. Inana ba ang inyong pagtuo? Kinahanglan nga kita masayod ta sa atong pagtuo ha. Dapat kita nga Kristohanon, masayod ta sa patukuranan sa atong pagtuo. Kinahanglan nga klaro nato kinsa ang balaang espiritu. Kay niingon si Kristo, nga klaro kayo, nga ako ug ang amahan usa lamang, ug akong ipadala ang balaang espiritu. Ang amahan kuno iyang ipadala ang balaang espiritu. Ngani kanato? Kinahanglan klaro sa ato maigsuon nga ang Dios amahan, ang anak ug ang balaang espiritu klaro na. Ug akong klarohon maigsuon nga ang Kristohanon nga pagtulunan mao kini. We believe in God the Father Almighty. We believe in the Son, Jesus Christ, and the Holy Spirit.
O atong klaruhon that the Father, the God the Father, is not the Son, nor the Holy Spirit. In the same manner that God the Son, dili siya mao ang Dios Amahan. O dili po siya mao ang Dios Anak. Ang Dios Anak mao ang Dios gayud nga anak sa Dios. And the Holy Spirit, dili po siya mao ang Amahan. O dili po siya mao ang anak. Distinct gid siya, mao gid siya ang balaang espiritu nga gipadala sa Amahan, pinaagi sa anak. So lain ang Dios Amahan, lain ang Dios Anak, lain ang Dios Espiritu Santo. So pila na ka Dios? Ha? Kinsay niingon nga tulo ang Dios? Ay mo pataas pa. Wa pud mo niingon nga duha ang Dios. There is only one. Isa lang ang klaro na to na ha kay para dili tay mahimong mga heretic diri. Hersey ba? Kanang nagsangyaw sa mali nga pagtulunan. Mayson isa lang ang Dios. Father, isa lang ang Dios, pero ingon ka na Dios Amahan, na Dios Anak, na Dios Espiritu Santo. So 1 plus 1 plus 1 is 3. Mayson God, the deity, or the triune God doesn't operate on the mathematical formula of man. Because God is above science and God is above mathematics. He is a one mysterious God. Kaya kung ang Ginoo atong matugkad ug atong makwenta base sa atong mathematics ug science, dili na siya Diyos. Kung ang Diyos atong mahimuan siyang mathematical equation and scientific explanation, then He must cease to be God. And your box and your calculation cannot contain Him. That even the entire universe, dili pwede na to diha atong hipuson ang Diyos. Mura pag kamatis. Kita mo sa kamatis, di ba na-box sa kamatis? Dili pwede ng God in the box. Mauna nga, ayaw na mo kwenta nga ang Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, tulo ka Diyos. No! Isa lang ang Diyos. Amen ba? Dapat kumbinsido tayo niya na. We cannot fathom God because God is a mysterious God. Mystery gali, kay dili ma-explain. But let's bear in mind that God the Father is different from God the Son and God the Holy Spirit. Okay? I'll give you an example. I'll bring you to 3 places nga gi-reveal mismo sa Dios ang iyang pagkasiya. Creation. Number 1. During the creation, in the beginning, God created the heavens and the earth. Di ba? And niingon dito nga, and the Holy Spirit hovers the water. And the earth was covered with darkness. And the Holy Spirit hovers the water. O atong fast forward, and God said, let us make man according to our image and likeness. Kinsay giingnan sa Dios nga let us make man? Ang Holy Spirit ba? Ang Holy Spirit wala man sa body form. Kay Holy Spirit gali, and God the Father was talking to God the Son. Because God the Son, in the beginning of time, since even in creation, God the Son was there. And God the Father, talking to God the Son, let us make man. Di ba clear kayo? Let us make man. And the Holy Spirit was mentioned. And the Holy Spirit hovers the water. And the water was covered with darkness. And the Holy Spirit was there. And God the Father telling to God the Son, let us make man. Because God the Son cannot talk to Himself.
nor can talk to the Holy Spirit in such a manner of let us make man, because the Holy Spirit doesn't have a body form. I'll give you another example. During baptism, when Christ was immersed by John in the water, and si Christ ditungas siya, and the Holy Spirit descend unto him like a dove. Abura kong danso. Diba? Og nikunsad ang balaang espiritu ngadto kang Kristo sama sa salampati og naabri ang langit, and the voice was so clear, and it says, He is my son, and whom I am well pleased. Siya ang akong anak nga akong gikahimutan. Paminaw kamo kaniya. God the Son, Jesus Christ, was there, baptized by John the Baptist. The Holy Spirit was there, descended unto him, and the heaven was open, and God the Father was speaking to them. Listen to my Son, to whom I am pleased. Di ba naa ang Father, Son, and Holy Spirit? Klaro? Last example. Matthew chapter 28. Si Kristo mismo ni sulti ni ini, pamina mo, and go therefore, make disciples to all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Klaro? Klaro ha? Dapat kana nga pagtuo hangtod sa atong ikamatay, amen, ato ng barugan, ato ng isilsil sa atong alimpatakan, ug sa atong kasing-kasing. Dapat kita Kristohano nasayod ta asa ta ni sandig. Wala ta ni sandig na atong bangko, kada atong building na to nga medyo idara na. Mag-istorya ta na unya bayan sa building. Now is the time of the Holy Spirit. Clear naman kami so that there's a Father, Son, and Holy Spirit. But now, sa pagkayab ni Kristo, ngadto sa langit, iyang gibilin ang iyang balaang espiritu. And now is the time of the Holy Spirit. Ingon si Kristo, akong ihatag kaninyo ang balaang espiritu to guide you to all truth. Akong ihatag kaninyo bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan. Og niingon si Kristo, og bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan, kini akong ihatag kaninyo. Maigsoon, nangayo na bata. But let us be, dapat atong pagsabot ni ini is in a right context. Pag ingon ni Kristo, nga akong ihatag ang balaang espiritu diya kaninyo, o bisan unsa inyong pagtuon sa akong ngalan, akong ihatag kaninyo. Kinsay naa dito? Sa pag-istorya ni Kristo, ang naa dito, Christ Himself was speaking direct to the 12 apostles, to His disciples. Nag-istorya siya sa iyang disipulo. And His disciples represents the church. Yes, this is applicable to our personal relationship with God. Personal ba? Kita og ang Dios. Applicable ni siya. Nga Lord, dingon ka Lord, nga bisan unsay pangayoon sa imong ngalan, imong ihatag Lord, bisan unsa. Dili lay ka mo hatag Lord. Nangayo man ko nimo og Mercedes-Benz. So manggalikasa sa Mercedes-Benz sa Cagayan. Aw naa dito sa Uptown, SM or adito. Pero dili mo hatag ang Ginoo. Well, ang Ginoo magud is amahan. Amen ba? He is our Father who art in heaven. Amahan magud siya. Unya kung imong amaha, imong anak mangayo, pagpataka lang pangayo, Papa, gae kog Nintendo Switch, aman to si Jacob. Yeah. Nintendo Switch, Google na yun. Sus, 24,000 man niya. Di ba? Usahay ang atong gipangayo maigsoon makadaot sa ato. Because ang mga bata wala gina sila nasayod unsay the best para sa ila. Bisan gali kani mga ulitaw, abi gali nila ang the best para sa ila ang kanang cellphone nga kusog kayo kay para makadula og Mobile Legend, di ba? Pero budlot ba ilang mata kadugayan, di ba? Anton bata pa gali
ga-eyeglass na, eyeglasses na, daot ng mata. So nasayo ng amahan na kung tagaan ako ni sige ni dula, di na ni masugo. Unya sige naglakaw-lakaw hala magdalag cellphone mura ni buang akong anak. Mao na nga ang Ginoo usahay ay mo kasubo. Ay mo kalain sa Ginoo nga wa paghihatag ang inyong gipangayo tungod kay nasayod ang Ginoo nga ang inyong gipangayo makadaot kaninyo. Makadaot. Mga kasakinan, sampu lang. Daw, binan na kasakinan kasi ka na magsuroy-suroy. Wa na nabahir ng tubig. Ang suga sa balay, naputla na. Ang manukutay, naglinya. Di na kasi magdomingo lamang sa tanan. Pader, di na ako maghatag ko sa kong tithes o offering, pader. Uy, kay mante sa mong sakinan, pader. So, ang pangutana, ang imong sakinan, nakaayo, nakadaot nimo. Ngay kag 1 million. Lord, one time lagi, Lord, tagaay ko og 1, Lord. 1 million. Di ba? Tagaan 1 million sa Ginoo. Palit dito, agtugkuan kaning, di ba? Ngaon og hotel, unsay Google ka unsa ang pinakamahal nga restaurant karon nga wa pa nako nakanaan. Di ba? Pinakamahal nga hotel sa Cagayan de Oro nga wa pa nako natulgan. Inana ra man ng mga Pilipino, mo nga pader mutilaw pud may pader. Uy, kay nagpuyo ba mi pader nga kuan ganing pobre gid in town, nya wa gyud town. Mutilaw pud may pader. Di ba? So tulog og hotel nga mahal. Bakasyon o Boracay. So pila lang nabili sa kwarta? Ang 1 million ay mo lang 800,000. Di ba? Pader, pret og kuan pader kaning bisan dili lang auto pader pero motor nga mahalon. Inmax, di ba? Kanang unsa man lang mga motor nga medyo mahalon, tag 120,000. Lain mo sa kay pader nga bago akong motor nya dili bago akong cellphone, di ba? Nya mga anak dayon pader. Unya pader kaning 1 million ba imong kwarta dapat po siguro nga sa sulod sa isa ka buwan lami among sudan. Di ba? So pamahaw, litson manok, paniudto, humba, panihapon, litson nga baboy, parisan din kinilaw. Insakto yun, pag-abot sa ika-31 nga adlaw, high blood na ka. Magpa-BP, ugoy, 180 over 300. Ingon na yung doktor, Madam, magmadam na doktor kadagan magiburluloy kay 1 million galay korta. Mag-confine ka madam kay anytime gyud ma-heart attack ka. Wa na. Di ba? So mangutan ko balik. Base dito nga istorya nako. Ako ra tong istorya pero dako og puruhan nga matinuod. Nakaayon nimo or nakadaot? Mo nang ayo mong bahay sa Ginoo. Kung usahay kana ang inyong gipangayo, wala pagihatag. Dili pagid panahon. Okay, mubalik ta sa insakto nga konteksto sa pagpangayo. Si Kristo naging istorya sa iyang dusa, sa iyang tinunan ni atong panahona. Ingon siya, bisan unsa inyong pangayoon sa kung alan akong ihatag. Christ was speaking to his disciples. Disciples represent the church. And Christ was telling to the church, pangayo mo, bisan unsa akong ihatag. Mauna karon. Mauna na kanindot. Kana actually nga konteksto dili na siya sa individual. Gisulti na ni Kristo ngadto sa simbahan. Nga kita simbahan atong pangayoon nga hiusahon tan sa Dios sa gugma. Dili ta mag-away-away ug dili ta magnilibakay. Mag-ampo ta sa Dios nga mga miyembro niini nga masimbahan mutubo diya sa espirituhanon ug sa material nga butang. Amen ba? Ug labaw sa tanan, ini nga panahon, atong pangayoon sa Ginoo nga tagaan taniya og simbahan nga ato agyod nga diha mapanday o matukod sa yuta nga gihatag sa Dios kanato. Amen ba? Mauna. Mauna ang iyang saan nga iya ginang ihatag maigsoon. Kung inana gali ang atong pinangayuan nga makaayo gali sa atong relasyon sa Dios,
o makapahugot sa atong relasyon o pagtuo kaniya, ang Dios dili mag-ukon-ukon sa paghatag ni anak kanato. Ang atong plano nga magtukod ta og katedral sa yuta nga dugay nagihatag sa Dios kanato, ato na ning aksyonan. Amen ba? Dugay na kay mo nagampo niini. Ikaw ug ako. Napato sa Badir Tilma aman to. Kusog kay tumog ampo silang itiid na daghan mga babae diri mga murag madri ba to mga madri diri sa Cathedral of Christ the Redeemer. Nga sigig ampo nga ihatag na sa Dios. Maigsuon niabot I would say nga nahinog na gyud. Ang katoy ng mga pag-ampo, mura to siya og mga unas. Kamuno unsa ng unas? Kanang gasing ba sa saging nga mura ba siya og kuan? Mura siya og kapayas nga gibutang diha. O katoy ng mga pag-ampo, mura to siya unas nga nitabon. Nga mura ba og prutas nga guwang na pero kitanugan. Hinog na. Kitsa nakatesting rin ka ng magkuhag prutas, avocado, o kanang prutas nga tanugan ba? Nga ibutang ka ng buoton. Ayaw butay karburo kay cheating man na. Kay kanang karburo nga initon gini mo bitaw ma-overripe, di ba? Madaot kanang natural ba? Ang ato mga pag-ampo sama to siya sa mga unas nga atong kitanugan. Kay para mahinog. Maigsuon ang plano sa atong obispo ang iya pangindahay sa dugay nga panahon nga kita makatukod na o kaugalingon nato nga simbahan. Hinog na. Ug mauna ni karon. Ngano nakaingon ko nga hinog? Tanawa ha. Si Bishop magkonsulta siya kay engineer, daghan mag-volunteer. Last 2 weeks ago, nag-istorya sa ni Engineer Lusada. Si Engineer Lusada naingon nga iya ko nung i-pledge ang iyang pagka-engineer para sa pagtukod sa katedral. Kaya nga libre ko no ang iyang profession nga magpirma unsa iyang charges as an engineer. Libre daw. Sala ka na? Nya pag agto na mo dito sa area, uban mi ni engineer Tuto iyang gi-clearing ang mga balay dito, pila lang kasimana, nagguba sila silang balay, wala nagpabayad. In fact, atong tagbalay dito, magpabayad ko na siyang lubi, inana, unya magayo sila relocation kaning sa una ba murag relocation nga kaning katabang ba kay mag-relocate siya inana. Pero di abot nga nang hawar pa sila ila dito. Unya si Riri pod moingon siya pod nga kana among damtrak pader libre na ipagamit sa simbahan basta simbahan. Di ba? Pakpak ka nato ang Ginoo na, di ba? Pero ana si Bishop nga, Ray, maghatag itaon siya angay, Ray. Tungkol kay it's a principle also that David says, I will not offer anything that costs me nothing. Unya, nag-istorya ko gahapon ni, si Bishop niya, nag-istorya gahapon ni ko, kaya problema magud sa atong balasay nga karon is, ang nagunit, as far as I know, ang nagunit diri sa concession is duha lang. Kanang naa sa Medina, dili na ang nganlan kinsa, o kining nasa Utyungan. Unya, ang mga truck nga maghakot ngadtungan posible iharasa sila or dakpon. Pag agto ni Bishop sa anakan kang Mr. Bindiho, insa no problem Bishop. Okay? Kanang mga magdakopay, paibaw lang ko, inana. Then finally, I think yesterday, Saturday, ang pinaka-challenging was mga nagadto mi ni Casinio nga tag-iya og konsesyon sa balas. Isa way problema, Father, mo pledge pa ko, libre ba sa simbahan? Kuha og mga materyales dito sa suba, tawag niyang driver sa bako, stali dire. Kani sila ni Father, basta sa simbahan, kausi dito og balas, gamiti og kaning piloder, ibutang dito sa ilang sakinan, puna, walay bayad. Insa Father, kada semana, maghatag ko og isa ka dump truck, kanang 10-wheelers, puno. Idam na ko, tudloy lang ko asa. Ko istorya lang ni si Engineer Toto kay siya mo itigiyan ni mo ahay dam.
Maigsuon, hinog na. Ang kuwang na lang kita. Ingon ang Ginoo, dugaya ninyo, oy. Kamon lang gid ang kuwang, kitan lang gid ang kuwang. Kanus ata mutuo, mudawat sa kamatuoran nga hinog na ang atong pag-ampok. Bapa sa kanuon nga nasa rice cooker, luto na. Kanus ani ninyo ni hukaron. Maigsoon, kabalo mo, sa history sa church, even since the beginning of time, pag ang Ginoo gali maggiya pinaagi sa balaang espiritu nga magtukod sila og simbahan or katedral, ang mga tao kabalo mo sa may tabo, pag human tukod sa simbahan, mapadalanginan. Yeah, literally mapadalanginan. Ang tanan nga nagsalmot, mapadalanginan sila financially. Tungod kay sila man ang gigamit. Ang gamiton sa Ginoo kaning 25 million nga kantidad sa atong simbahan katedral, kamo akip ko. Lingiya inyong abay 25 million ha. Lingiya inyong abay 25 million. Lakad na andam na mo? Kadumdum ko itong challenge ni Father Rex. Ayun siya nga, kinsay gusto magatog Manila para sa convocation. Wa man may kwarta, Father. Ang pangutana kinsay gusto, wa ko nangutana kinsay kwartahan ninyo. Kinsay na kwarta. Unsay nitabo nila karon? Wala, nakabuking na sila for Manila. Ang pangutana, na ba sila kwarta datong panahon na? Wala. Nituo lang sila og nagpatuo. Nagpatuo sa tambag sa pare nga mutuo og mutikang og magparehistro. Maigsuon, naa ba mo'y pagtuo nga kaya nato ning katedral nga atong tukuron? Kana ang katauhan sa Dios og nakakita ang Ginoo sa inyong kasing-kasing. Pila ka adlaw gikan karon, magsugod na ta og tambak dito. Moingon na din si Bishop, dani ka, 1.5 million ang imo. Ana. Yasi, 500,000. Commodore, 300,000. Bitaw. Kaning, ang nakanindot sa Ginoo manggod, ang atong, ay mo salig sa inyong kagulingon. Kaya kung inyong tanawon o inyong i-assist ang inyong kagulingon, di kita makatuo. Pero pag muhangad ta sa Dios, pansit. Pansit gisado. Kaya kayo. Mao na nga, that is my challenge. Padayon ta sa pag-ampo ni ini. Ayaw mo pag-undang sa pag-ampo nga ang Ginoo magaplastar ni ining tanan. Kaya ang Ginoo gayon magplastar ni ini. Tungod kay kini, trabaho kini sa Ginoo o trabaho sa balaang espiritu. Apan, nangita siya sa mga tao nga willing og bao kana kita. Amen ba? Amen. Palihog manindog og